Community-based rehabilitation sa mga drug surrenderers sa isla sa Olango mas gipahugtan pa. Kini pinagi sa pagpakigalayon sa Lapu-Lapu City Police Office ug sa lokal nga kamhanan kauban ang Department of Health ug TISDA. Ano ang report? 200 ka mga drug surrenderers ang gitutukan karon sa isla kinsa gusto nang makabangon sa hingpit gikan sa bisyo sa gidiling drugas. Suma ni Senior Superintendent Limil Obon, Pangulo sa Lapu-Lapu City Police Office nga mahinungdanon kaayo ang sustainability sa rehabilitation program aron padayon ang pagbago sa mga tigamitan sa illegal nga drugas. Gikinahanglan nga masayran kung unsa ka grabe ang pagkagumon sa drugas sa usa ka surrenderer. Kung madala pa kini sa community-based program, ila yun kining giyahan sa hingpit nga pagbago. Samtang kantong grabe na ang kondisyon, kinahanglan nga isulod yun sa rehab facility. Gi-orient ang atong mga drug surrenderers nga kung usay programa ni kung ang uban nga wa paghihapon mo hunong despite nga kuan nag-surrender na sila o ang tunay mga paryente nga nasa suod aron maingganyo nila nga mag-submit ingon ani nga rehabilitation program. Suportado sa lokal nga kagamhanan sa Lapu-Lapu ang programa sa Lapu-Lapu City Police Office. Lakip na nga ilang gitutukan mao ang panginabuhian unya sa mga kanhi-adik pinaagi sa pagbansay sa ilang katakos o skills. Ang lakang sa PNP o sa LGU kabahin sa pangandam sa ilang gitinguha nga drug cleared na unya ang mga barangay sa isla. Dadon usab ang mga sistema sa mainland sa Lapu-Lapu City. Ang Department of Health, sige sila sa ilang seminar kay para makuan mo qualify na for the drug clearing. Pero naraman gihapon hugot man kayo ang pagbantay sa mga barangay officials. It is one way also of declogging sa ato ang courts and din sa ato ang mga penal colonies. Philippine Coast Guard milusad og mga applications with page program aron mas dali ang pagmonitor sa biyahe sa mga barko sa kadagatan o pag-report kung dunay mga insidente. Si Nico Serino adunay live update. Nico? Yes, Bob, gipahimuslan sa Philippine Coast Guard ang teknolohiya aron masayon ang monitoring nila sa biyahe sa mga barko sa kadagatan ug sa unsang mga maritime incidents nga posibleng mahitabo. Karong adlaw gitimaan sa Coast Guard District Central Visayas ang ika-51 nila nga anibersaryo sa ilang katukuran kundiin atul niining maong kalihukan gipasidunggan nila ang lain-lain nga mga partners o mga ahensya nga katambayayong nila aron pagsiguro nga hapsay ang mabiyahe sa kadagatan. Bisita ning maong kalihukan si Rear Admiral Rolando Legaspi, ang Deputy Commander sa Philippine Coast Guard, nga mo imidaig sab sa mga accomplishments sa Coast Guard Central Visayas District. Si Captain Ronnie Gavan, ang commander sa Coast Guard Central Visayas, mipahibaw sa lain-lain nga mga accomplishments, mga trabaho nga ilang nahimo sa miaging tuig sama sa pagresponde sa lain-lain nga mga panghitabo ug mga insidente sa kadagatan. Ato sa kalihukan, formal nga gi-launch kining mobile application ug program sa Coast Guard, kini ilang gitawag nga Vessel Identification and Network Tracking Application o gitawag nga VINTA. Application kini nga gamiton sa Coast Guard aron pag-input sa lain-lain nga mga detalye sa mga barko nga molarga, outgoing ug mga incoming nga mga vessels sa lain-lain nga mga pantalan dinhi sa Central Visayas nga nahisakop sa Coast Guard Central Visayas. Pinaagi niini gilauman nila nga mas dali na unya ang monitoring sa paglawig sa mga barko ug ang pag-expect sab sa ilang port of destination sa pag-abot sa maong mga barko tungod kay may pamaagi manggod sa maong application nga mahibaw-an kung dugay mahiabot ang usa ka barko o maka-alerto sab kini sa port of destination sa mga Coast Guard personnel dito kung unsa may nahitabo sa usa ka barko o galing malangan ang pag-abot niini. Doon na sa usa ka webpage kining gitawag nila nga iCare nga gilusad sab karon pamaagi sab kini aron nga ang publiko dali nga makasumbong makapahibaw sa Coast Guard sa unsa pan nga mga concerns nila kabahin sa kadagatan kung doon may mga complaints sa lain-lain nga mga ahensya o lain-lain mga opisina o ingon man sa pagbiyahe mismo sa mga barko or makapadangat sila sa ilang nga mga reklamo. Atong paminawon kinitipik sa pamahayag sa mga opisyales sa Coast Guard Central Visayas. This big data will allow the Coast Guard to have more dynamic analysis of the information in the maritime domain. This will be useful for planning both current
for current operations and for future planning. The world is now getting into the cyberspace. And this is our district's share to help the Coast Guard join that highway. Hindi naman natin mamamatahan lahat ng karagatan natin. So this application will help us to do such thing at para ma-render natin what is appropriate for our riding public. Sayang bahin baba gibutyag ni Rear Admiral Legaspi sa Deputy Commander sa Coast Guard sa kauluhan nga susihon sab nila kini nga bag-o nga mga application o webpage nga gi-develop dinhi mismo sa Sugbo kay kun maayo man kini posible nga i-adapt sab kini didto sa ilang central office. Gihimong sanglitanan ning maong insidente katong nahitabo karon bag-o kung kini naman dunay usa ka barko nga misadsad sa hunasan sa Mahilutungan Channel nga matud sa Coast Guard Central Visayas buntag na diyang nahibaw sila nga dunay day nahitabo nga insidente kay wa man dayon maka-report ang barko o mga tawsab nga sakay sa maong barko. Mao kana ang latest gikan dinhi sa Coast Guard Central Visayas. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.